Children of God, mga anak sa Diyos. Usa sa mga kanta nga akong ganahan kayo, mao ang Take and Receive sa Bukas Palad Music Ministry. Tungod kay lawom kayo ang mensahe niini bahin sa pagsalig o paghalad sa kaugalingon ngadto sa Diyos. Kanunay kini madungog sa mga recollections, sa misa o sa mga panahon sa pag-ampo. Ang kanta inspired gikan sa pag-ampo ni Saint Ignatius of Loyola nga nagaingon sa total surrender sa Ginoo. Usa sa mga linya niini nagaingon, "Take and receive, O Lord, my liberty." Ang laing linya usab nagingon, "All I have and all I possess, you have given me." Kung inyong pamalandungan, tanan gyud natong gasa gikan sa Dios ug kinahanglan usab nato kini ihatag balik kaniya. Dili sayon ang pagsurrender sa atong mga plano, mga pangandoy, mga kaugalingon natong kabubuton ngadto sa Ginoo. Apan ang kanta Take and Receive nagtudlo nga kon itugyan nato ang tanan ngadto sa Dios, dili kita mawad-an kun dili mahimong malinawon ang atong kasing-kasing. Makadasig ni nga kanta tungod kay nagpahinumdom kini sa gugma o pagka manggihatagon sa Ginoo. Ang kanta nga Take and Receive, usa ka nindot nga pahinumdom nga ang tinuod nga kalipay makita sa paghalad sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Dako kayo ni kalabutan sa atong ebanghelyo karong adlaw. Diha sa ebanghelyo nagampo si Jesus ngadto sa Amahan sa wala pa siya moatubang sa iyang pag-antos o kamatayon. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus nagpakita nga ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi makita sa pagkaila o relasyon sa Dios. Sa ebanghelyo miingon si Jesus, "Now this is eternal life, that they should know you, the only true God, and the one whom you sent, Jesus Christ." John 17:3. Sa binisaya nga hubad, mao kini ang kinabuhing dayon nga makailas sila kanimo nga bugtong tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Dinhi makita nato nga ang kinabuhing dayon dili lang mahitungod sa umaabot sa langit kundi nagsugod na karon pinaagi sa atong relasyon uban sa Dios. Daghang tao karon naghunahuna nga ang kalipay makita lamang sa kwarta, sa kalampusan, sa kaharuhay. Apan bisan daghan na sila naabot, adunay kahawang gihapon nga dili mapuno sa mga butang sa kalibutan. Mao kini ang hinungdan nga si Jesus nag-awhag sa atong pagduol sa Amahan o pag-ila kaniya pag-ayo. Ang tao nga adunay relasyon sa Dios mahimong malinawon bisan sa kalisod sa kinabuhi. Ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi dili baya gyud masukod sa kadaghan sa atong kabtangan kundi sa kalawom sa atong relasyon sa Ginoo. Daghang tao ang nakaila kang Hesus pinaagi lamang sa mga informations apan wala makaila kaniya sa personal gayud nga paagi. Adunay makahibalo sa mga bersikulo sa Biblia apan walay prayer life. Adunay mga tao nga kusog mosimba apan wala magtugot nga mausab ang ilang kasing-kasing. Mao nga ang ebanghelyo nag-awhag dili lang sa knowledge kundi sa relationship uban kang Kristo. Sama sa relasyon sa pamilya o higala, ang relasyon sa Ginoo nagkinahanglan pud og panahon o pakig-uban. Mao nga kinahanglan nato nga himuon usab nga prioridad ang espirituhanong kinabuhi. Dili lang inig ka Domingo, kundi matag adlaw. Si Jesus nagpakita nga ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi makita sa pagkaila o relasyon sa Dios. Ikaduhang punto, si Jesus nagpakita nga ang matuod nga paghimaya sa Amahan
mao ang pagka masinugtanon kaniya. Usahay lisod kayo nga isalig nato sa Dios ang atong kaugmaon ug mga plano. Naturalmente, natay mga kaugalingong plano. Gusto nato nga kita ang magkontrol sa tanan. Apan si Jesus nagpakita sa hingpit nga pagsalig sa Amahan, bisan kabalo siya nga naghulat ang krus ug pag-antos. Ang tinuod nga mahimaya, dili makita sa gahom o kadungganan sa kalibutan, kundili sa pagkas masinugtanon ngadto sa Dios. Mausab kita nga gitawag sa paghalad sa atong kinabuhi ug pagsalig sa plano sa Ginoo bisan dili nato masabtan pa ang tanan. Kung kita mosalig sa Dios, mahimo kitang makasinati og kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Daghang tawo karon nagpuyo nga sobra ka busy apan kulang sa panahon sa Dios. Mao nga daghan usab ang dali kapuyon o mawad-an og direksyon sa kinabuhi. Apan ang Ebanghelyo nagpahinumdom nga si Jesus mismo nagaampo alang kanato. Wala niya pasagdi ang iyang simbahan ug ang matag magtotoo. Nagampo siya nga kita unta makalahutay sa atong mga pagsulay. Si Jesus nagpakita nga ang matuod nga paghimaya sa Amahan mao ang pagka masinugtanon kaniya. Story time. Sa panahon karon nga sentral kayo ang mental health diha sa kinabuhi sa mga tao, nindot kayo nga modelo nato mao ang disiplina nga gihatag ni Saint Benedict sa iyang mga monghe kaniadto. Alang kang Saint Benedict, kinahanglan adunay balanse ang pagtrabaho ug pagampo. Balance. Mao kini ang makita sa monastic practice nga ora et labora. Sa panahon ni Saint Benedict of Nursia, ang ora et labora, Latin kini nga pulong nagpasabot pray and work, pagampo ug trabaho. Ang mga monghe niadtong unang panahon dili lamang magampo tibok adlaw kundi magtrabaho usab pinaagi sa pag-uma, pagsulat og libro ug pag-atiman sa komunidad. Apan bisan busy sila, dili jud nila biyaan ang ilang regular nga oras sa pagampo. Nasayod sila nga kun walay Dios, ang ilang trabaho mahimong walay kahulugan. Kita no kung subsob na gani kay ta sa trabaho, ang unang casualty mao ang kinabuhi sa pagampo. Apan ang pahinumdom sa balance sa prayer and work, ora et labora, nagpabilin nga importante gihapon kaayo. Dili lang pud ni sa personal kundi gani tawag usab sa pamilya. Karong panahona daghang pamilya ang nagkatibulaag o dili maayo ang relasyon tungod sa kakulang sa pagampo ug panaghiusa. Ang uban mas duol pa sa cellphone kaysa sa ilang pamilya. Adunay mga ginikanan nga walay panahon sa ilang mga anak tungod sa sobrang trabaho. Adunay mga anak nga wala nay interes sa pagtuo tungod kay wala kini makita diha sa panimalay. Mao nga ang pag-ampo sa pamilya importante kayo aron magpabilin ang panaghiusa ug pagtuo. Children of God, mga anak sa Dios. Ang Ginoo nag-awhag kanato karong adlaw sa pagpalawom sa atong relasyon uban kaniya pinaagi sa pagampo ug sa atong pagsalig. Ayaw tuguti nga ang kabisi ug mga kabalakas kalibutan makapahilayo kaninyo gikan sa Dios. Himua nga prioridad ang inyong espirituhanong kinabuhi matag adlaw. Sama sa ora et labora, prayer and work, paningkamuti nga mabalanse ang trabaho ug ang pagampo. Hinumdumi nga ang tinuod nga kalinaw, makita lamang diha kang Kristo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano
kinabuhi sa pagserbisyo.